Nanti mo tanaw lang na to, ma'am. Surprise! No. Happy birthday! Sugod rami si mga anak, ma'am. No. Pasensya, ma'am. Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit na sandali kita'y mamasdan, ligay ay tila bang walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din, kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay madarapa, minsan din ay luluha. Di ka na maninindig, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Paligi pa ni mong umidiri ganina. Ano man? Naman ko'y kuandri pa sugo may nga sa utang lagi na nimo. Usa ang utang? Wala ni kabalo man ko'y nalang na sulod yun. Giputang rapon sa among amo. Sana nakainom naman nga utang, ma'am? Wala oy. Nga wala na yung nabayaran? Wala ko'y utang oy. Word, kuwan na siya, ma'am? Utang sa kuan. Palawan. Palawan? Oh. Asa man ang Palawan? Da sa kuan. Palengke. Huwag utang lain oy. Naman ko diri 5,000 ang imong remaining balance po. Uy, kuyang si Mako. Utang. Sa ako ni ma'am, okay? Mo gini mong ani di ganina. Na. Minta. Huwag ko'y utang na oy. Kasi pagbunutan sa musilingan. Naman ko diri, ma'am. Ah, Ay, kung supak mo na akong anak ko. ama sa ko'y mga anak. Nagnangutang. Wala ko'y utang oy. Si ma'am ko pili oh. Usa man na siya Na ka-address diri sa kuan, Bataan. na. Nada sa likod, ma'am, gihanay na mo unsay imong nautang da napod pangalan sa company. Ingatan ka, aalagaan ka, sa puso kong ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo ay gagabay sa'yo ang alay. Surprise! Happy birthday! Hindi ko na ako. Medyo ko'y utang. Jesus. Sugod rami si mga anak, ma'am. Hindi ko tulungan na. Pasensya, ma'am. Bukan mo yung sorry. sorry. Pwede kayo utang gila, ma'am? Bukan mo yung ko. Ah, kulbahan nyo yung utang ni Paninglon? Tingnan mo, kulban sa kumusta dito. Ay! Jesus. Flower, ma'am. Tara, bayad sa utang, ma'am. Oh, so mo na ang bayad sa utang. 5,000 na siya. Mo na akong ginamin, ma'am, na utang. Sinsya kay ma'am. Medyo din ako sa tumpaan na to. Hindi siya mag-surprise. Ito pong Mother's Day. Surprise ka. Gintani po, kulbaan po ko. Ah. Wow, katsat, mga lalaki. Ala ka dira. Sukok na po. Asan yung partner di ay? Matay na. Ah, wala na di ay? May pag imong partner naging ingon ko da imong uyab. May paingon ako imong uyab maghatag. Ah, si ma'am. Utang ko. Isip din po nga. Pumasok ko. So mo imong gilahi ang address ganina. Bawat yun. Mo gibalik. So arang 5,000 man para bayad si mo utang. Nakantahan sa kanamo happy birthday. Sige. Happy birthday to you. Happy birthday to Nari kayo nila. Ay, hindi na kayo rin karoon pa. Pero, napit ni isang nga, anak ko, surprise din ba? Bitang inon ko ni mo nga.
Sa man siya surprise. Di na ka ma-surprise. Resultin ako. Okay, blow the candle, ma'am. Malo nga, ma'am. Happy birthday! Salamat kaayo, Day. Pag-amping pud mo din na labi na sa imong anak ug akong apo nga first apo. Inaot-unta nga imong pag-drive, maayo ka mag-drive, dili ka ingon nga kanang dali-dali kay na murag nalibog imuhang pag-isip kay nag-uulang siya sa kuha gusto niya nga mag-adto na daw kung Korea kay stricto pa man karon sa kuan airport buto nga inaot-unta nga kining imong gi-surprise sa ako pero di na akong guula kay nag-istorya sila nga naado ko'y utang moto nga nagunahuna ko mo pagbasa na ko sa message sa akong cellphone nga na may greeting gifts kung ang kani surprise gift ni o gini ba ikaw ba Mother's Day mo po kung ani ba mag-surprise sa makaoy dili man sa personal. Sige, thank you kayo, salamat sa akong anak. Ara na. Okay, happy birthday! Picturean sa kanam.